Aron makatabang sa mga problema sa kalikupan ug kameno sa mga kahoy, dunay sugyot sa Mandawi City nga patamno na gayud og kahoy ang mga estudyante nga requirement sa graduation. Ang detalye ni Nico Sereno. Taliwa sa di matag-an nga dagan sa panahon karon ug pag-igo sa mga baha sama sa hitabo karong bag-o, importante kuno nga masilsil sa kabataan ang importansya sa pagproteher sa environment sama sa pagpananom og kahoy. Kini ang rason maong gipapasar sa konseho sa Mandawi ang usa ka ordinansa nagmando sa tree planting. Ubos niini mamahimong requirement sa mga graduating senior high school ug college students sa syudad ang pagpananom og bisan duha ka kahoy. Isa rin sa mga requirements before sila makagraduate. This is also to help mitigate good kanang sa ato makita karon daghan kay flooding, daghan kayong mga deforestation. We really need this and kinsa man gyud dapat ato ang tudluan. So of course ang mga bata, teaching them while they are young. Napasara sa first reading ang ordinansa ug gikatakda pang ipatawag sab ang lain-laing sektor para makuha ang ilang inputs kabahin niini. Samtang gikuhaan namo og habig usa ka graduating high school student nga miasoy sila mismo dunay requirement karon nga mananom og kahoy. Uyon sab siya sa sugyot sa konseho kun mapasar ang ordinansa. Karon kanang flood na kay more on kuan namang gud ta karon, like more on wala na kayo trees, like pasagdaan na gani nga mo nang magmita og plant og tree before, like more kana na lang, like more na sa memories nga naka-plant mi dito sa school. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.